Diyan sa gabal diri sa balay. Makitaan baka to ni Papa si Ikang, no? Adi na to makitaan. Lagi palayas na ko to. Kaya ugong balik to diri. Platahon jud ko tong bata ato. Tito, di na lang ko mauli. Anong dili man ka mauli? Nga, diha man kagibilin sa imong Papa sa kuha. Mahadlok manggod ko ni Kuya, basin bukbukon ko. Ayaw ka hadlo kang. Kay naa ako. Bantay nang igagaw nimo sa kuha ron. Tito, pwede ka magsabay na mulakaw pa? Pwede kang. Bawal ang bata dito sa mga trabahoan. Ako naman wala ko ni Tito, basin bukbukon ko pa. Ayaw ka hadlo kang. Naray mong tito. Uy, Kang! Asa naman siya nakitaan pa? Asa nakitaan? Tito, ayaw na lang patuloy si Kuya. Pasagdi ko, Kang. Natagaan ako ng leksyon. Pa, ayaw pa! Sama na pa! Tito, tama na! Dili, Kang. Nag-anad na lang imong igagaw ni mo. Kano sa mga ka mag-utrok, Loy? Unsa rin salaan ako doon pa? Sala? Mangutayan na pa ka? Unsa imong gihimo aning bata? Ngayon imong gipalayas? Tito, tama na lagi. Samok na kaayo. Loy! Kanus apa man mo madawat ang imong igagaw? Kabalo ka, wala na lang ginikanan diri. Basta inahan nga na yung pamo itong asa na. Kaya mo bang inganaon ni bata? Pa, paselo ako pa. Paselo ako sa unang buhat pa. Kang, paselo ako, Kang. Hinaot nga mapaselo ko nimo, Kang, sa kong mga nabuhat nimo. Wala man kunin mo nagdumot, Kuya, pero ayaw lang usba. Nakadungog ka, Chloe. Tanawa. Unsa nang huna-huna sa bata? Wa gyud na magdumot sa mga pero ikaw kanang batasan nimo, di ba ka giro? Mura kang bata. Papasilo ako pa. Kang. Pasilo ako, Kang. Chloe. Kwenta na. Hindi na nimo usbo di mo batasan, Chloe. Kay mo dog-dogon sa ikan, kay sakit mo na sa kong part. Isipiyang yuyuan. Oh, pasilo ako pa. Promise din ako subon. Sige, pasaylo ka na ka. Panghinaot ko, Chloe. Kadili na ni mga dog-dogon ni mga gagaw. Tito, sa diira na Tito, ningala man dyan ng tao, makasala. Oh, sige na. Muna maghagyo na ha. Di na yung ka magbinuang, Chloe. Para kang, kabalo kong igutom ka. Tuo po mo.